Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Kalibutan mosinggit sa kalipay ngadto sa Dios. Sa nahitabo rong gubat sa Middle East o uban lugar o sa dinhi sa atong nasod, kining kagubot sa mga politika, makasinggit ka tag kalipay ngadto sa Dios o pakiluoy ngadto sa Dios? Sa ato pa, dili ni tinuod pa ang kaning gibutang sa Salmo. Murag layo ra ni siya tinuod, no? Sa man yung paminaw. So gasige lang tag tubag-tubag pero way klaro. Oh na. O murag unsa man ni, pangandoy ni o nahitabo ni? Atong tanawon ha. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pangandoy. Pangandoy ni siya. Dili pa ni siya nahitabo. Pero kay gisuwat maning Salmo wa pa matawo si Jesus 2000 years ago, nahitabo na kani o wa pa? Sa ato pa, moabot na lang og 2000 years, di gid ni mahitabo nga maong pangandoy. Ha? Dinhi sa atong parokya, nahitabo na ni, wa pa? Kanus aman? Kada ninyo palit og raffle ticket. Kada palit og raffle ticket, naghatag kag kalipay sa tibuok kalibutan. Oh. Mao na siya. Bitaw, mga igsoon, nahitabo ni siya pagkabanhaw ni Hesus. Kay ang pagkabanhaw ni Hesus mao man to'y kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kaning maong pangandoy sa Salmo, gibuhat ni sa tinuod nga Mesiyas nga mao si Hesus. Nya gikan ato nga siya nabanhaw og naghatag og kalipay, kanang gitawag natog Easter joy. Gikan ato, ang tanan nga mosunod ni Hesus, mubuhat sa iyang mga buhat, makahatag yun og kalipay sa tibuok kalibutan. Mao na siya. Lingyay mong tupad. Ing naig tugtog diha. Ing naunsa man, musunod ka ni Hesus. Ing na ba? Kung ang asawa magsunod gyud sa kinabuhi ni Hesus, ang iyang bana makasinggit gyud kalipay. Oh. Kay si Hesus di man mangaway, di magyawyaw, musugot lag tamparuson, musugot lag papasanon sa krus, musugot lang og latiguhon, agihubuan man gani, musugot ra sa hubuan. Nga ilansang sa krus. Kinsa may di malipay anag naay tawo nga muhatag nimo anang maong pagmahal nga anda magantos, anda mo alagad, di gyud masuko bisag imo pang patyon, musugot ra. Kinsa di malipay ana? Di ba? Sa kana gani mga tulisan, kana mga adik, malipay na sila naay tawo nga submissive kay nila. Ug mo na kinaiya ni Hesus, submissive. Matud pa sa Philippians chapter 2, og nakat-on siya sa pagkamasinugtanon. Masinugtanon hangtod sa kamatayon, kamatayon didto sa krus. Mo na siya. May lingyay mong tupad. Ing na sugot ka ng giingong Father? Na musugot ka na? Ang mga asawa sad, kung ang bana gasunod Diyos kinabuhi ni Kristo, ang mga asawa makasinggit sa kalipay. Dili kay magsige lang anang bisyo, sugal, inom, pamabay, suyo pa usahay. Wa man magbuhat si Kristo ana. Unya kung ang ato sang mga ginikanan, kamo mga ginikanan, maliwat sad mong Kristo sa pag-atiman sa inyong mga anak, ang inyong mga anak makasinggit sa kalipay. Kay isip amahan sa katilingban si Kristo nag-alagad, wa magsigig panugo, siya'y moalagad, siya'y maguna, siya'y mo pakaon, siya'y mo tambal, siya mo'y mo. sangyaw, mag-una gid siya, siya mo rescue. Mura sa mga ginikanan usahay, binabuyon man sad og kanang naang sugo ang mga anak. May malang atong bag-o pang natawo kay kugos-kugoson, inig abot ng mga 7 anyos, 5 anyos ganib, sugod na maglugapak. Oh, na ayaw na nabuhata aron makasinggit og kalipay ang mga anak. Unya kun ang mga anak sad magsunod sad sa kinaiya ni Kristo. Anda mo antos, mosunod gyud sa og mutahod gyud sa mga ginikanan. Unsa may mahitabo? Makasinggit sa kalipay ang mga ginikanan, makaingon sa "Sana all." So na kay guli nimo sa inyo ang imong anak nga nagsigig duwa sa unas computer, karon nanilhig na. Ah. Talagsaon na na. Anak nimo sa unang tapulan kayo porting dakuag kaon, di ra ba manghugas sa gikanan, karon mao nay nag-andam sa imong pagkaon nya, hinugasan na tanan. Ah, nindota na, no? Anak nimong babae pataka laglabay-labay sa mga bulingon, apil na mga underwear nga mga bulingon panglabay-labay, karon mao nay nang hapnig og maayo, inutaw pa tanan nimo mga bulingon. Ah, bulingon utaw, ang mga tanang linabhan ang utaw bulingon. Ana ba? Di ba makasinggit sa kalipay? O nya kon ang pari sa ron, ang parish priest, maliwat sang Kristo, unsa man say mahitabo? Musinggit sad sa kalipay ang parishioners. Nganong tutok mamunako? Ningon na sad mo ron, kanus-a ka na mahitabo pa din. May unsa may akong pagdumala ninyo diri, nakapalipay ninyo o nakapaguol? Wow, sana all. Kaning pagsigig baligya nato aning raffle ticket nga wa ra bay halin-halin kaayo, unsa man ni? Anang nakapalipay ni nato o nakapaguol? Aron mo malipay, ato kunong suwayag sulti. Ang ato rong halin nga raffle tickets niabot nag 4,129. Ah, murasag nakapalit daay. Unya, naa na tay 21 ka one stop challenge nya, upat na ang narimit, 17 pa ang wa marimit. Oh, pakpak. Oh, sana all. Di ba? Makalipay gina. Pero kaning namalit og raffle tickets, nagantos ni oy. Ang uban ani wa na mo snacks, ang uban gani ani wa na mosakay sa motor kay gitigom-tigom na lang. Uban ani wa na gani mukaon og usa ka adlaw. Ana, nay uban ani wa na nagpa-colors buhok kay ilang budget ila na lang ipalit og ticket. Oh, nay uban oy. Naginingon ako, "Pader, sa una ang ako yung snacks kana yung Jollibee, karon tubig na lang." Uy, ngano man na? Siya nga, "Ay, aron ko makapalit sa atong raffle ticket nako." Hinaot unta nga dili ka makadaog. Oh, aron gyud ka makat-on nga kani di ang pagsakripisyo, di ni para sa kaugalingon. Si Kristo wa magsakripisyo para siya malipay. Ni sakripisyo siya para malipay ang uban. Mo sakripisyo nagi ka para sa imong kaugalingon, mas stress na kadiha. Sama sa atong mga politicians karon, grabe ang ilang sakripisyo para sa ilang kaugalingon lamang. Kadaghanan ba? Kadaghanan. Kanang purtigid nilang hago para lang gyud mudaog, para lang gyud magpabilin sa ilang gahom. Purtigid nilang hago. Pero para sa kaugalingon, mas stress ka ana. Pero maghago gani kag maayo para sa uban, lingaw kay ka ana. Ngayon nangutana nako, "Pader, sa kadaghan sa imong giatiman, napay mga scholars, napay mga staff nimo nga dagko ra ba sa kay nagkaon tingali ang uban ana nya, daghan man na kay sila. Nya napay inyo dihang mga maglinya-linya nga mangayo ang mga bugas, mga tambal, nya napagyud kay project nga gibayran anang imong siging paslat-slat, karon raffle ticket na sad, nya napagyud kadtong bayronon sa previous nimong parish, naapagyoy magsigi og daot nimo sa social media ana, wa ka ana ma-stress pa din?" Ana sila nako. Kaluoy Ginoo, inighigda nako, wa may 5 minutos, hagok naman ko. Nya mumata ko, buntag naman. Ana. Ngano wa man ko ma-stress? Kay kining maong sakripisyo nga akong gibuhat, wa gyud ko'y pangandoy para sa akong kaugalingon nga ako'y malipay, para ra gyud ni ninyong tanan. Sana all. Ug mao nay gibuhat sa mga apostoles. Si San Pablo nga Saulo pa sa una, siya man to'y gabuot sad nga patyon si Esteban. Pagkamatay ni Esteban, nisugod din siya siyang mapintas nga paglutos sa mga nagtuo ni Kristo. Gipangsiksik niya ang mga balay, gipangdakop, gipangpriso, ug mobalibad ipapatay. Nagkatibulaag intawon ang mga nagtinarong nga mga tao nga nagsunod sa Ginoo. Pero tanawa, sa ilang pagkatibulaag, unsa may ilang gibuhat? Nanago? Nanago? Naminaw mo sa unang pagbasa, nanago sila? Wa oy. Nagsangyaw, nagpadayon pagsangyaw. Niabot si Felipe, usas mga apostoles, niabot aw dili de, usas mga katong deacon man siguro ni siya, kauban ni Esteban. Niabot siya didto sa Samaria. Pag-abot sa Samaria, nagsangyaw siya ug naninggit sa kalipay ang taga Samaria. Oh, tanawa. Kaning pag-antos nato sa pagsangyaw sa kinabuhi ni Kristo ug sa pulong ni Kristo, makapalipay gyud ni sa uban. Kay ngano man, una, ang pulong ni Kristo para gyud kaayuhan sa tanan. Oh. Maapil gyud ang uban sama ay nga pakan-a ang gigutom. Ang mag-ikara day gigutom. O gigutom ka, kaon sad. Pero pakan-a sad nang imong tupad, basi gigutom na. O katong imong silingan, o di maapil yung uban. Kaya ang sugo ni Kristo mingon, wa man maingon, "Kaon kung gigutom ka." Ah, kung kaon gigutom ka, ikaw ra. Ang iya, pakan-a gyud ang gigutom. Ayuha ang mga masakiton. Oh, dili ra ka magsigig ampo, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit." Ang imo ding silingan nga masakiton man sana. May lang gyud ang imo kay tuhod ay sakit. Ang iya kasing-kasing gito. Ang iya kidney gito. Ang iya cancer gito. Wa man ka magampo lagi para niya. Niguro lagi ka ng imo. Da. Wa ka magtuman sa sugos Ginoo, iapil sa nang uban. "Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoo, pasaylo taon ko, Lord, kay nakapamalikas ko." Anya, ni pasaylo sa kanang imong silingan nga gibalikas ka. Ni pasaylo ka ng imong asawa nga gibalikas pud ka. Ni pasaylo ka ng imong ginikanan nga gibalikas pud ka. Gipasaylo na nimong imong igsuon nga gibalikas mo sa gaana. Oh. Da, hilom lagi mo. Mao na ang sugo ni Kristo, niingon siya nga pasayloa kami sa amo mga sala, ingna ninyo ani pagampo, pasayloa mi sa amo mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. So maapil gyud ang laing mga makasasala. Dili lang kay kita-kita lang. Kay karon manggod siguro ay. Siguro ay. Mao na doon natay tema gyud nga gisulti si Archbishop Abit Oy para sa atong Jubilee Year karong 2034 nga nag-ingon, "Archdiocese of Cebu journeying together as a church fully alive." Journeying together. Oh, dili kay iya-iya. Ngi, lingian sa imong tupad. Ingna, "Kuyog taron ngadto sa amo." Ingna ba? Na adto ta mahaw. Adto ta mamahaw. Oh, ni ay daghan dinhi magpa-blessing sa birthday, wa jud ko kadawat og manok diha nga mihatag sa kana bang piksan lang unta ta ba na say mag-blessing ko nga po kabuok, kay unom kabuok. Wa man gyud gihatod. May man lang mohilamo sa holy water. Wa gyud piksi ang pari, bisan na lang dugo-dugo na. Mao na lami kayong kanon usahay, no, balag mo sakit atong tuhod, pero agwantahon lang na nato. Isang pako na lang sa manok siguro unta gihatag. Ay lang ang cake kay nag low carb naman ko. Ay lang na ako manok, litson, ginagmay lang kong litson mga 3 ka kilo. Ngina okay. Oh, aganang manok nga tinibuok. Ay sus, paborito ganas pare. Baby tayo, ay mo ka pressure ha, basig wa na hinoy magpa-blessing din. Kada ra ba nato din adlaw na tay blessingan, basig oy oy, paninglan ta pader oy ah. Nanasad mo kanang inyong pagka-selfish ba. Grabe jud kay tanan. Ay na mo ana. Mo na si Kristo ningon, Ako ang tinuod nga pan. Ang mutuo kanako dili na gutomon. Ang mosunod kanako dili na uhawon." Pasabot lagi og i-imitate nato ang iyang kinabuhi, magtinabangay naman ta. Magpasayloay, magdinawatay, maginantusay, magalagaray, kinsa pa may gutomon ana, kinsa pa may uhawon. Ug mao pa nay buhaton sa atong mga elected and appointed government officials dinhi sa Pilipinas nga mosunod ni Hesus, wa unta ni rong gastong porting dagkoa para lang anang impeachment. Dagko kayong gasto tungod lang anang corruption nga naa na tay mga trillions nga mawa. Nga magsige silang tudtod nga dili ako'y sad-an, dili ako'y sad-an, kana ra gyud siya sad-an. Nga naman, ang Vice President ra gyud mo'y dunay confidential fund nga angay siyang i-impeach tungod anang finding sa COA. Mura ra bag yung ako naminaw ko. Pasalamat ta sa akong naa hinuon ning ni ang ilarong gibuhat kay kamo og nagmonitor mo daghan kay mga legal ana, political nga mga opinions ba, makaton ta. Ako sa legal na enlighten gyud ko, may kay mo explain ang mga lawyers na diha lain-lain lag klaseng view, pero ang akong nakita ingon sila nganong mahadlok man ta aning finding sa COA kanang notice of disallowance nga dili man ni criminal case. Bisan pag gibutangan na diha ang Office of the Vice President og 400 million or bisag 700 million pa na nga notice of disallowance, dili pa man na siya criminal case. Ang pagtarong ra man na sa pagsunod sa system, sa accounting system. Unya kung ma-findings na gina sa COA kanang tinuod na yung COA kanang gitawag nilag final na gyud sa COA office na gyud kay kana audit office pa man na sa COA. Dili pa man na ang findings gyud sa COA. Doon na pa may chance nga mo appeal pa sa Supreme Court kay adto naman dito ang final nga desisyon. Mao naman to inig Supreme Court na nga desisyon, mao na to gitawag og final and executory. Nganong gi-file na mag-impeachment ang Vice President nga COA pa man na nga findings? So giunhan sa Congress, murag ingon ana ba, giunhan sa Congress kuno ang Supreme Court nga wa pa man kaabot niya. Mao man gina ang system sa atong legal system. Moabot man gid ta sa Supreme Court. Kung naa lang jud kay ikapaabot didto. Kadto ganing hinomdom mo, di lang to mensyonon kato bang mga managsuon nga gi-rape o gipatay ba? Oh, konbiktado naman to sa appellate court gani. Konbiktado gyapon sila. Pero ningadto sila Supreme Court na reverse, di ba? Hinumdom mo ato? Awa mo kinumdom. Gibuhian oy. Gibuhian. Oh, guol gani kay itong inahan atong duha ka buok gipatay. Unsa na kunong hustisya sa Pilipinas? Ay, mao may desisyon sa Supreme Court. Mao man ay atong gitawag ang final and executory kay Supreme Court na guna. Tanawa karon unsay gibuhat nato. Gihimo natong criminal case ang dili criminal case. Na ano'y criminal case gyud, wa nato himo ang criminal case. Dunay gipauli sa Supreme Court nga 60 billion nga gikuha gikan sa PhilHealth. Final and executory to. Nauli na karon. Oh. Kana mo'y kuyaw kayo, criminal case na, kinsa may author ana, kinsa may nagkuha atong 60 billion dito. 89 man gani unta to, may gani kay napailan dayon og kanang petisyon, mao tong na wa malahos og kuha ang 29 billion. 60 billion na. Nya, final and executory na na. Kay Supreme Court ang nag-order, ipauli. Nya doon na sa desisyon ng atong presidente nga ipauli ito. Wa, ambot og nauli na ba, wa ko kadungog. Basig wala sa ko ka-monitor. Ingon ana ba, mao nay angayang pailan og criminal case. Taktakon na sa iyang pagka-government employee or government servant. Unsa may angay niyang itaktak, impeachment ba o kaso ba? Kana. Pero wa buhata. Mao na tungod na kay wa ta magsunod ni Hesus. Nagsunod ta sa pagpakaaron ingnon ang kangitngit sa sala, ang kahakog, ug mao na resulta daghan ang gigutom nato ron, gigutom materially, gigutom spiritually. Ligi, last na lang, lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, wa magsunod ni Hesus. Gilingi ah. Ingna, "Ako'y tambal sa imong kagutom." Ingna ba, ingna, "Ako'y mutambal sa imong kagutom." Ya, kung ang imo ng asawa imong gilingi, imong asawa tamparuson tigadang buanga ka. Wa man kay intrigo-intrigo ana imong sweldo nga rin ako. Ana. Kay bawsad mo kung unsay akong kagutom karon. Ako ba unsay akong kagutom ron? Nga mahurot gyud ang ticket, no. Unya mutambal mo sa akong kagutom.